Guys, kuha na siya luya, kanang tanglad, kamunggay, maura, then kani. Oh, pandawan. Subakan ko ng pandawan. Kamunggay, maura daog ra eh. Daog na ang panihapon. Halang kayo na siya guys, kay gibatan ako kuan chili powder. Kani ito slow ni siya oh. Patis or suka ano og di jud awa ang kanon for tindaghana pandawan. That's it guys, pandawan kami kay pandawan guys nya dayon kanina pod nya utan puro kamunggay tanglad ang luya o diba Bombay ang nasagol daw na pandawan. Ito na, guys.